tinad-an sa BIR ang 14 ka branch sa usa ka restaurant sa Davao Region tungod sa wala pagbayad sa tukmang buhis. Sa report ni CNN Philippines Davao correspondent Ben Deshorna, minilyon ka pesos ang wala mabayring nga buhis sa restaurant chain. Ben? Medyo. Gikandadoan sa BIR ang 14 ka branch sa Jaltan Food Enterprise din sa Davao Region tungod sa wala pagbayad sa tukmang buhis. Ang 12 ka branch sa Jaltan na niyan nahimutang sa Davao City, samta ang laing duha tuwa nahimutang sa Tagum City. Matod sa BIR, wala makadeklara ang Jaltan sa 70-80% sa ilang value-added tax. Balik 3.5 million pesos ang walang mabayad sa Jaltan sa value-added tax niini. Samtang ang tag-iyang nga si Alfredo Tan IV, dunay kulang nga 637,000 pesos sa buhis. Misaad inoon ang Jaltan nga mubayad sa tukmang buhis. Matod sa BIR, mamahimong makaabli pagbalik ang mga kananan sa Jaltan kung makabayad na sa buhis. Giyaw hagsap sa BIR ang tanang negosyo pagbayad sa tukmang buhis, sanglit usa kini kaobligasyon sa matag negosyo. Gawa sa mga kananan sa Jaltan, posibleng kapasiraan ang laing 52 ka negosyo diri sa Davao, tagong bugmati tungod sa tax evasion. Thank you. Dagan salamat, Ben Deshorna reporting gikan Davao City.